Dili makompleto ang pagsaulog sa Kadayawan Festival ug wala ang iladong street dancing competition sa syudad sa Davao. Gisadya sa 18 ka mga contingent sa Indak-Indak sa Kadayawan ang mga misaksi pinaagi sa pagpakita sa nagkadaiyang festival sa Mindanao. Gani dili lang ang mga mitanaw ang nasadya, lakip na ang mismong mga nagperform sa maong street dance competition. Human sa performance stopover o grand showdown sa mga entrante, gideklara gilayon ang mga midaog sa nasangpit nga aktibidad. Dako ang kalipay sa mga taga-Asunsyon Sagayen National School Performing Arts. Human nila nasungkit ang Grand Champion ug Best in Music Award alang sa open category. Samtang anaa sa second place ang Polomolok South Cotabato Landan National High School Performing Arts Group. Third placer ang Municipality of Compostela, Gabi National High School. Fourth placer ang Mati Davao Oriental, Matiao National High School. Ug anaa sa fifth place ang Barangay Panay of Santo Niño, South Cotabato Hamungaway Performing Arts. Alang sa Davao School-based category, nag-overall champion ang Sining Sayon Dawit Cultural Ensemble sa Davao City National High School Special Program in the Arts. Samtang anaa sa second place ang Santa Ana National High School Performing Arts Guild. Third placer ang Buhisan Elementary School. Fourth placer ang Francisco Bustamante Central Elementary School. Ug anaa sa fifth place ang Jose Bastida Elementary School. Nakadawat og ₱700,000 cash prize ug trophy ang Grand Champion alang sa open category. Samtang ₱500,000 cash prize ang nadawat sa nakadaog sa Davao City School-based category. Subay sa maong aktibidad, dako ang pasalamat ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio sa tanang katawhan nga miduyog ug nakisadya sa selebrasyon sa Kadayawan. Kasama mo sa balita kasamang Renz Barbarona, Tatak RMN. Tatak RMN.